Mga akusado sa pag-ambush kang Atty. Noel Artibal ug mga kauban, mihangyong ang Department of Justice sa kauluhan ang moimbestigar sa kaso. Bot dira nga mo-inhibit ang mga prosecutor sa Sugbo sa kahadlok nga ma-impluwensya sa pamilyang Artibal ang resulta sa investigasyon. King Perez, Sugidlimi. Nahadlok ang mga akusado nga sakop sa Highway Patrol Group nga mahikawan sila sa hustisya kung ang mga fiskal sa Sugbo ang moimbestigar sa kaso. They strongly believe na ma-influensyahan daw ang panel dere. We cannot also prevent parties, either the victim's family or the respondents. Mato di Provincial Prosecutor Attorney Pepita Jane Petralba, magpadayon sila sa paghimo sa preliminary investigation samtang ipaabot ang desisyon sa DOJ Manila. Wala pa man pod sila'y gifile ang any party o any motion directing us or requesting us not to proceed. We will still wait, no? We will still wait for the counter affidavit, but more or less we can also expect that they won't. Dili ni siya mag-grant. So basically, we will file our counter affidavit before the prosecutor's office. Samtang ikumpirmar sa Ombudsman Visayas nga ilan ang na-endorse sa Office of the Ombudsman Military and Other Law Enforcement Offices ang mga kasong administratiba o kriminal batok sa 5 ka mga sakop sa Regional Highway Patrol Group. Niadtong Abril 24, gi-endorse si Deputy Ombudsman Attorney Pelahio Apostol ang maong mga reklamo. Kaya nito ay puro lahat sila mga kapulisan natin. So doon yun pupunta. Pero kung halimbawa may kasali na hindi pulis, pwede dito sa akin. King Perez, News 5. Lalaking nipuli sa iligal nga negosyo sa iyang mga igsoon na sikop sa buy-bust operation. Jinky Barrio, Sugidlimi. Nagtingkagol karon sa prisuhan sa Lapu-Lapu City Police Office si Renjen Casio alias Ando Human Madakpi pasado alas 12 kaganiyang kadlawon atol sa buy-bust operation sa mga sakop sa City Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Group. Ang dinakpan mo'y mipuli sa illegal nga negosyo sa iyang duha ka mga igsoon nga giingong dugay nang nag-operate sa sitio Saak, Barangay Buaya, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Di na ako bayan na kuwada po ko ba? Nasuroy. Ang suspect kinsa mihimakak sa pasangil nakuhaan og 12 ka mga dagkong pakete sa gituuhang shabu nga nagkantidad og kapin sa 300,000 pesos, cash nga 4,000 pesos ug mga drug paraphernalia. I believe due to the previous arrest and information that we have, it is a family linkage business. Kini na ang ikapitong operasyon sa kapulisan sa Lapu-Lapu batok sa illegal nga droga sudlang sa duha ka semana. Nagtuo ang kapulisan nga nagmalampusan ang ilang pakig-alayon sa mga mulupyo sa 30 ka mga barangay sa Lapu-Lapu City. So basically, our intelligence network and our intelligence in Lapu-Lapu City is kinda effective in our campaign against illegal drugs. Sa kanatang mga tawag na nadawat, ang uban nagpasalamat, ang uban nag-inform sa nato nga we have these names of persons involved in illegal drugs. Jinky Barrio, News 5. Lalaking gipatay kagahapon sulod sa drug den nga gipanag-iya sa usa ka lolo na sayran nga anaa sa listahan sa mga badlungon sa kapulisan. Biktima nga ex-convict pagumangko ni Cebu City Vice Mayor Edgar Labella. Andrea Patenya, Sugidlimi. Ulay o kato si Batsoy, ito na musil. Lakip di ay sa watchlist sa kapulisan ang 33 anyos nga lalaking gipusil patay sud sa usa ka drug den sa may barangay Dayas kagahapon sa Udto nga nailhang si Ronald Colina alias Regan, taga barangay Mabolo, ug nabilanggo sud sa 8 ka tuig tungod sa illegal nga drogas ug carnapping. Sa impormasyong nakuha sa kapulisan nga gipusil si Colina sa iyang amigong si Emmanuel Richard alias Patsoy kagahapon kay wa kuno natarong pagbahin ang kwartang ilang nakuha gikan sa lain na sab nga krimen. Minsan nakuha itong informations, murag may something wala matarong og bahin when it comes sa proceeds, siguro sa mga illegal campaign, proceeds another 1 point na yun lang, wag matarong pagkabahin.
Matod sa kapulisan nga bisan og badlungon si Colina, buhaton gyapon nila ang tanan aron mahatagan og hustisya ang kamatayon niini. Si Colina, pag-umangko ni Cebu City Vice Mayor Edgar Labella. Basta nga mo lang is, we're just doing our job just to meet the justice na. Nagpadayon ng hot pursuit operation sa kapulisan batok ang alias Patsoy ug ang kauban niining si Jolan Flores alias Ulay. Si Richard Conpatsoy dugay na sab nga gitutukan sa mga pulis ug kauban sila sa namatay sa usa ka organized carnapping group. Ibang sila kung asa sila Gatita Migo, and then they get together, ibang sila sa lahat mga soft targets ng Gatita. Basically, diya sa mga IT park, usually sa mga Mabolo area. Gihimakak sa inahan sa namatay nga nalambigit na sab sa carnapping ang iyang anak. Giangkon hinuon niini nga adik kini. Gamit yun na siya. Dugay na. Lupay na. Andrea Patenia, News 5. Padayon gihapong nangitaw og ebidensya og mga testigo ang kapulisan aron mapasaka ang kasong murder batok kay Warren Sia, ang car dealer nga gipasangin lang suspect sa pagpatay sa duha ka Korean nationals nga gikatahong missing niadtong Nobyembre sa miaging tuig. Una lang napasaka ang kasong carnapping batok kang Sia, human nakuha gikan siyang warehouse sa Minglanilla ang mga sakyanan nga gikatakda untang idil apan wala na mauli ngadto sa mga tag-iya. O kay si Sia mo labing uwahing nakauban sa duha ka Koreano kansang patayng lawas nakitaan sa nasunog nga sakyanan sa barangay Sabang, Danao City. Dako ang pagtuo sa kapulisan niya siya mao'y responsable sa kamatayon niini, hilabi na nga mitaho ang mga silingan niya nakadungog silang buto sa armas gikan sa iyang warehouse sa wapak gikatahong missing ang maong mga Koreano. Hindi pa kasi ma-connect eh. Kumbaga hindi pa ma-link doon sa murder case yung suspects believed to be involved. Kaulogon sunod tuig ang ika-450 nga kasumaran sa pagkakaplag sa imahe ni Senyor Santo Niño ug ang ika-50 katuig sukad nahimong basilika ang simbahan sa Santo Niño. Ryan Sorote, Sugilimi. Si Catholic Bishops' Conference of the Philippines President og Lingayen Dagupan Archbishop Socrates Villegas mo ay nibukas sa duha ka tuig nga pagpangandam alang sa ika-450 nga anibersaryo sa pagkakaplag sa imahe ni Senyor Santo Niño. Atol sa Pontifical Mass na gitambungan sa mga paring Agustino nga gikan sa nagayang dapit sa kalibutan, gipadayag ni Villegas sa iyang wali ang kamingdanon sa pagkakaplag sa imahen sa balang bata nga mo hinungdan sa pagkatap og paglig-on sa Romano Katolikong simbahan sa nasod. Dugang sa Arsobispo nga ang presensya ni Senyor Santo Niño dinhi sa Subo nagpakita sa dakong gugma sa Ginoo ngadto sa katawhan. Iya sa giawag ang tanan nga magbaton og kasing-kasing sama sa bata. Gipahigayon sa pangtradisyonal nga sinulog, diin misayo si Villegas uban ang mga kadagkuan sa Basilica Menore del Santo Niño ug ang mga nangimba. Gisundan kini sa mabulokong fireworks display ug ang reenactment sa kaplag. Ang Kastilang sundalo nga si Juan Camus mo nakakaplag sa imahen sa balang bata nga gisudog kaban ni adtong April 28, 1565 human nila gubata ang coastal area sa dakbayan sa Sugbo. Bisan nasunog ang payag diin nakit-an ang maong imahen, way tatsa ang kaban ug ang rebulto. Gisaulog sab sa Order of St. Augustine ang mga tigduma sa Basilica ang ika-50 katuig sa pagkahimong Basilica Menore sa simbahan sa Santo Niño Shrine niadtong 1965. Ryan Sorote, News 5. Ipahigayon itong miaging simana ang duha ka makasaysayanong panghitabo sa Sugbo, ang reenactment sa pagkakaplag sa imahen ni Senyor Santo Niño ug ang reenactment sa kadaugan sa Mactan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Leslie Caminade Bestil, Sugidlimi. Gilabas na sab niadtong Domingo nga mo ika-493 nga kasaulugan sa kadaugan sa Mactan. Ang kapatid star nga si Daniel Matsunaga mo midala sa papel ni Dato Lapu-Lapu samtang midala sa papel sa asawa niini nga si Reyna Bulacna mo ang beauty queen nga si Venus Ra. Si Carlos Agasicab ang midala isip Ferdinand Magillan. Sobrang saya kanina and to represent the history of Cebu, Philippines, and for them to choose me, you know, it's something, alam mo, Filipino ko by heart. Well, it's really an honor na mapili bilang Bulacna for this year. I know this
reenactments that Mactan is doing for several years. Pero iba pala yung feeling na ikaw yung nandun, ikaw yung gumaganap talaga. Kung nalingaw ang mga nananaw, nalingaw sab ang main catch sa mga pasundayag. Mato ni Daniel Matsunaga nga bisan og di siya true blood Pinoy, iyang napakita ang pagmahal sa mga Pilipino, pinaagi siyang gipakitang katakos isip dato Lapu-Lapu karong tuiga. Nailhan nga Little Sinulog gipahigay ng closing ceremony sa ika-449 nga kasaulugan sa Kaplag Festival sa Archdiocesan Shrine sa San Nicolas de Tolentino ni atong Sabado. Gipahigay ng reenactment sa pag-abot nila ni Ferdinand Magellan ug Miguel Lopez de Legazpi sa Sugbo nga gisundan sa Sinulog Dance. Ang kaplag o findings sa English nagbalik-tan-aw sa pagkakaplag sa imahen sa balaang bata sa Kastilang sundalo nga si Juan Camus niadtong April 28, 1665. Nakit-an kini niya sud sa nasunog nga payag human sunuga sa mga katsila ang maong lugar. Mato ni Father Alex Atigo, tukma ang mensahe sa mga kasaulugan kay sama sa nasinatin nagkadayang trahedya, di unta matayog ang atong pagtuo ngadto sa labang makagagahom. Kini nga ito mga pangitabo sa nabuhi, mga trahedya, na pero bastante nga ang atong pagtuo, wag yun matayog, no? Leslie Caminade Vestil, News 5. Gikalipay sa mga opisyal sa siyudad sa Sugbo ug sa mga Sugboanon ang kadaugan sa lumad pasakanon sa gihimong Aliwan Festival dito sa Kauluhan. Ang disiplina nga gipakita sa mga grupo may usa sa mga sikreto aron masakmit ang lain na usab nga kadaugan. Nahimong Grand Champion alang sa free interpretation sa Sinulog Grand Parade kadtong tuiga. Karong tuiga ang grupo gawaso sa ka-milyon ka pesos nga cash prize, nakuha usab sa mga grupo ang best in musicality o best in costume. Ang Cebuana sab nga si Steffi Rose Abira Story mo nahimong festival queen, siya na ang ikaunom nga Subuanon nga nahimong reyna sa Aliwan. Nahimo sab nga first runner-up ang laing Cebuana nga si Maria Higante nga gikan sa Palahod Festival sa lungsod sa Bantayan. Ang koryo kaya nang focus gid sila. Doon na gid sila goal nga ang budaog yun. All of us reaching cloud 9. The whole presentation by them was breathtaking, and us being there proud beyond we have that pride that we can describe, and this, it's an undescribable pride.